Asa ka, sir? Disconnection ma'am sa electrical supply ninyo. Mo nang mamundulay kurente? Te, mau ganina tino. Pasiklabi gud te. Asa inyong plangka? Sir, kanang single ka bila Dagan ba tabang bud mo diri sa dali ba tabang mo diri ba tabang sa gitabangan akong tulo ka buok diri di sa may kaubanan ni oy tadi patay dali ba tabangi ko diri ba o sa gaya pa di mo oy Sige, kuha na ng cellphone. Sige, cellphone niya. Sige, charge. Kamalita mo. gukta patya Dako na kita kurente, ba? sa ba ba nagdula ko Bayad na ng nagdula kurente. ko ba isa ba sa kana patya Ano ba? Ang kurente ba? Dako ay kayo. sa ba nagdula pa ko Ibtan na. Sige, charge. Sige, Lubat gamit ko, ang lubat, cellphone. 1% na lang Muna ka dula kumahan ako. sa charger ba? Muna ka kumahan sa charger. Di ka na. Mabuday, makadako sa kurente. patay Ibtan na. manyak o kana sa abid Palunga. Dako na ba kayo tag kurente? Huwag maputlan ta. Mutabang mo bayad. pila naman yung charge ba? 5 pesos. Raman isang saba man kaya nagdula pa ko. Kita nagdula ko dahil sa bukon ko nimo. Kining balaya gahi kay kulo. Ako na kay bill. Di mo bayad. Karon. Pinaagi aning price. Zero monthly price. Sige. Maputlan lang kita kurente, aw. Ako naanad man ko nga way cellphone ka mo. Di man mo mabuhig way cellphone. Mayroon tang maputlan tag kurente. Wala yung cellphone ba? Kaya sama, Bi. Jimmy, amin ang charger, Bi. Ay ako man charger ay si pangil. Ambi ba? Kay lubat na ko. Sa mukha buta na niya, oy. Gilalo, percent na ko. Wala kami sa problema sa kubik kadali lang. Matcharge ako kadali ni. Bahala ka diya. Pamalit ang imong charger. Bahala mo. Bahala yun mo maputol ng kurente. Hala, ang mamutulay sa kurente. Inunok sa mama. Ma, nakamumutulay sa kurente. Kana, mo na ganahan ako. Para wa na tayo kurente. Ma, ayaw lagi ma. Di ko musugot nga maputlan tag kurente. Napa ko'y assignments, napa ko'y research, napa ko'y thesis. Tagang kay kong buhaton, ma. Ayaw sa gyud ma. Katong laptop na ko, ma. Kinahanglan tog kurente. Ayaw sa gyud. Nya, saan mo na? Nga namang mamutulay. Ma, ako'y mangitag pamaagi, ma. Asa si Ate Grace? Ambot, nilaag man to sa baryo. Wa pa mi uli. Si Ate po doy, naglakaw-lakaw, ma. Masignahan ako turon. Aw, wag na palibak. Nanang ati ni mo. Ay, salamat. Ti, alay sagod. Ti, alay sagod. Saan? Te, naang mamutulay sa kurente ba? Naapo ko'y project. Ano din? Saan na? Te, kidatig. Ayo. Te, naana, te. Te, naana. Ayo. Asa ka, sir? Disconnection ma'am sa electrical supply ninyo. Mo nang mamundulay kurente? Te, mau ganina tino. Pasiklabi gud, te. Ito kay gibutang ang inyong plangka dam. Sir, pwede pa ni manganyo, sir? Dili na yun kay inyo man ang responsibilidad kada bulan bayadan. O nang disconnection now. Sir, pwede barter? Si barter. Sir, nakoy ate ba? Guwapa kayo, single pag yun. Unya, kung single nga ulitaw man pug ko. Mau gani, sir, no? Te! Sir, pwede hangyo. Unsa man? Sir, unsa ka nimong Facebook name? Pangalan ako sa Facebook. Francisco Pansakala. Pwede ti kay add. Tapos chat pa. Sige pati. Kulang pa na. Putlang pa tayo kurente. Sige. Unsa imong pangalan? Yolanda Gokong. Okay, thank you. I-chat ko niya ha. Asa inyong plangka? Sir, kanang single ka, bilabol ka. Oh, Single ko. Chat ko niya ha. I-add ko sa Facebook ha. Adam. Sunod bulan na lang bayre inyong kurente. Okay ra. Ha? Sige. Ako lang, Salamat, ha? ako lang dopan dito nga nakabayad na mo. Sige. Thank you. awat eh. Wata na putli.